Hello mga choy, kumusta mo diha? Welcome sa atong motovlog. Karong adlaw magwashing ta sa atong motor kay dagay lapok nang ipilit gyud. Kay gikan ni Juan. Sa ako gitanaw akong chain, work na makbak na ang pintal nga akong primero nga ibutang. So atong buhaton karon washingan sa nato kay para hinlo ang motor. Ang ako day gigamit nga sabon mga choy is ang dishwashing liquid. Pwede ra mo bisag mo sa dishwashing liquid, pang alternative lang ni siya. Basta ayaw lang yung paggamit og parang mga isog na sabon like kanang panglabang sabon kay mosod na ang rason nga dali ra mo fade ang inyong mga flarings or plastic covers. So unahan sa ninyo ang inyong plastic covers mga choy before mo mato sa ilawom nga part sa motor. Muna pirmi inyo buhaton mga choy. Kung magwashing gani mo sa inyong motor, kung kamo lang magwashing, di mo mapag-car wash, mas maayod nga inyong tanawon sa ilawom sa tapaludo, walay nigahi nga mga lapok. Mas maayo mo magamit mo used nga toothbrush kanang wala na gamita, nga brush nga panlaba kay para sa ligid or sa mga part nga pwede nimo brushan sa makina. So ang atong pinaka-objective karon mga choy is i-repaint nato ang stock nga ko nga chain or kadina kay sa primero na ko nga pagpalit aning motor is wala dayon ko nag-ilis og replacement nga mga chain o kadina nga kanang nay mga color nay gold, nay red. Di ko ganahan kay mas komportable ko mogamit sa stock nga chain set sa XRM. So akong gibuhat kay para pod siya nindot tan-awon is nagpalit ko og enamel nga pintura, red ang color. Nya ako gipintalan ang diha nga side nga diin pwede makita sa mata. Pag gumana to og washing mga choy, ato sa patakilid gamay atong motor kay para pud agas ng mga tubig nga naa sa ilawom sa motor, mga nasaod. So ato sa i-start before ta magtrapo, ato sa patuyokon ang ligid sa likod kay naman ko dito ang mga nagpundok nga tubig ato sa kadina, ato sa hub, sa rim. Mas maayo nga ato sa patuyokon kay para mauga o mudra itong ligid. So managita og washing mga choy. So mao na ni ang pintal nga atong gamiton, enamel, color red, pang metal na siya. So atong buhaton karon mga choy, makita man ninyo ang mga pintal nga naa sa kadina nga nang makbak na. Ato na tangtangon sa before nato pintalan og bag-o kay lain kayo imo isapaw ang daan sa bag-o. So hope na mo'y makita choy or na mo'y ma-learn kung saan ninyo pagbuhat sa inyong mga stock mga chain. So tara mga choy, start ta.
So, human na gyud mga choy. Pwede rin mo mag second coat, third coat, fourth coat sa inyong pintal para mas baga-baga siya. So, hope na mo'y na-learn mga choy. O don't forget to support my channel, JSAC Motovlog. And God bless to all mga choy. Amping mo tanan. And thank you.